Hinay, hinay, sige. Hinay lang. Sige. Sige. Gunit. Iya nak. Tan op je mungkin ndak gunit ka dak isa kamu. Sige, gunit. Iya nak, ana hinay ha. Sige. Udah seong. Ni. Mungkin. Sige dak. Pagi hinay didit ha. Yo dito na agi na dito sa didit. Itu agi na dito. Naik ganan mang? Hinay ha? Sige. Lingkod lang. Lingkod anak. Nak. Sige. Anak. Taas kamot. Sige. Ready. Ayo penggunit. Kaya bunda lagi. Sige na. Buhi kamot. Hinay ra mana? Hinay daw. Asa pa ka no? Ano na bidyuhan na kung kuan. Asa pa ka? Dito. Ano? Ini kak bot. Jas mana jod me? Adok din sa sauna. Agamay pa siya tubad, no? Di kabot bi dapat maambak ka kabalo ka mo jump. Ano? Buri ka mo ano? Tuwing baga every Ikaw pud ba lang kaya? Pwede day? Oh. Deh. Ay. Gunit. Ikaw mo ni daddy. Gunit sa ka. Ano? Sakit yung kamot. Nawag na ka? Dapat anak mong kan. Lawas, idikit mong lawas. Anak ba? Anak, ritay. Dapat anak mong lawas. Wala ko pa sila. Wala ka monkey. Anak yung mong Idikit mo lawas, anak. Anak. Tuwing bata iti tayo titi ka Sige na. Mawi. Dan sa tatik, ta. Dele weta dabasa ka na. Igop ka. Ayo abon na. Abon na yo. Ayo lang sipa kay abon na ba itay na. Abon na lagi. Baik dapat sana. Baik ka nak. Dayon. Atau bumbung. Di man pwede mo siguro na ito mang. Asa? Makroma kay kuno na madagano nila bata. Basi. Okay lang nila. No. Basi na 8 days. Basin karon bike karon. Asa man? Oh, napuno pa man, may nagduyan bata. Sana Dah didit ka be? Dili ka be. Dili na. Suka ni siya dito mang. Gayud. Ikaw sa likod ah. Masig maigo na po yung likod pero sa una ba, no? Masunod. Kaya sakit ka dasay. Mang kani mang tangi diri mang. Ay lang gunit. Awas siya di na siya magunit ron. Ay gunit nga banday. Isa ang dito biya. Sige dito diretso lahos ka dito lahos. Ay tindog mang tao mang tindog siya. Gisong dili. Ay tindog kamang. Ana. Oh, sige. Wala ko dog de. Mura ka dog. Oh, mura ka dog. Oy, naay bigas de. Sige dali na. Ay nagkano wala na. Oh, kuano ko.
Oh, wala na, halin na. Dade. Wala na, ako na lang kita makan. Oh. Dade. Oh. Dali, para di na namukan. Oh, kamo. Dali. Oh, dade. Oh, dali na. Wala na lagi. Nani ma. Ayaw pagkuha na, tindog ha. Dade. Oh, wala na. Oh, dali na. Ay, kay mapakon ka. Ay, kado eh. Ayaw na pa sa unga, kado. Di sa kabalo mo kan, hadlok sulom. Namigat di, migat. Namigat di. Video mo ni. Binag picture. Sige. Asa ko? Dili lang ko. Dito ba? Dito dade. Kana. Dito ka ba? Sige, tawag ka naman. Bagol man na sa tuwa. Dito na lang tawag ko. Oo. Tapos di ba magtiniil? Isok-sok din mo yung kwan. Ang isa man, kabata man. Ya, dia malusot ng tiila na. Sige na. Ano? Maragang naglakaw ba? Oo, Ano? Naglakaw ka? Ano? Dili lagi na musik lagi ge. Try. Okay, gunit lang ka ng kuhan. Tinog. Try gani, madili ka makasukuan na magkuan mo sa School. school. Dapat ito na na. Ako dade. Di man pwede daddy-da. Bata man na. Di man pwede daddy. Ano? Tudluan ta ka ha? Kini, mantiil. Tindog sa tindog. Dua ka tiil. Tindog. Ano ba? Strong ba? Strong. Ano? Walk. Uy, very good. Ano? Mano kung yun mo ha? Tudluan ta ka. Di na ka mahulog na. Gi. Ano? Ano yung mantiil? Dito. Alsa. Gi. Ginita man ta ka. Oh. Alsa. Uyog lang nang uyog. Oh. Sige na. Oh. Ginita na ko. Oh. Sige. Laka. Walk. Walk na yung mantiil. Gi. Walk lagi. Gi. One lang ang walk. Awan lang. Ana lang. Ana. Tudluan ta ka. Gi. Pak. Pak. Ana. Oh. Sige na. Lagi. Gi. Tulawan mong kanak. Oh, sige na. Bata. Ana. Gi. Alsa. Dire tamak ng tiil. Dire. Sige, tudluan ta ka. Oh, na. Oh. Isa na pod, one na pod. Sige, one na pod. Kato kini. Kini, alsa. Alsa. Oh. Alsa. Ako tika alsa. Gi, ako tika alsa. Sige na. Talawan yun, Jag. Sakang bata Oh, dia. sige, video. Sakang bata dia. Okay. Dire. Alsa na kami tiil, ha? Tara dire. Tanaw ka dito sa layo. Be. Sige, tanaw ka dito sa layo. Oh, sige. Oh, tanaw. Very good. Oh. Sige. Oh, sige, dire. Ayun. Puni atras mag-yun. Ayan, naka baby oh, nanang baby. Dali na, kinanay mo baby oh. Dito, ano? Na, very good. Tanaw dito, ayo tanaw sa ta. Oh, tanaw sa layo. Oh. Oh, sige, dili. Ay, kinanay bata oh. Wala. Sige na. Very good kayo, mong bibi. Tanaw lang dito sa unahan. Ay, tanaw. Tanaw sa layo. Ay, tanaw sa kan. Oh. Na. Oh, di ba? Balok ka. Ano? Ay, nanang baby oh, nanang bata oh. Sige. Andidit ka, ha?
Sige, sige, ano. Tara sa layo, tara sa layo. Ayun, duko, ayun pong duko. Tanaw sa unahan ba? Tara sa unahan ba? Ano? Tara sa unahan. Kapit na. Very good. No, no. Tita. Abot na. No, let's go. Oh, sige, didit na ka dito ha. No. Okay. Didit na. Oh, didit na. Yun na, kinanap ko ng bata mo. Didit na diya. Niya. Eh. Anong hands mo? Up. Kama. Yay! Hindi naka-adlock na ha. Bata. Ang uban gani, dagan kay sila. Tawin na, tawin. Basta pa ka, one pa. Yusab, sige. Dito agi. Sige. Wala, hindi naman siya madlok. Ang kanay mo sunod oh. Yuyug. No, wait ka. Sige na. Sige na. Uyog. Dagan na rin siya. Pas ka lang ka, para. Ano ba yun? Oh, daddy. Naon, kwan kayo siya ko din na. Sige. Madali na. Sige na, kuya mo na, kuya. Delete na lang kaya ako. Delete na lang ka. Dito delete na lang. Delete ka saka, delete. Kinapa si kuya, nagdula si kuya. Dito. Delete ka. O, na maagi, Bi. Maagi. O, dali na, delete ka, Bi. O, delete na. Anak, kamot ha. Dito ka? Dito ka? Niharang. Sige na. Balik lang ka, si Didit sa. Kimi, Delete na, delete na. Balik. balik lang ka. Anak, kamot. Anak, kamot. Taas, kamot. Taas. Oy, very good. Ay, balik ko na siya. Gusto mo siya na ito. Sinahan na ganyan ba siya? Lalalasan to. Ito, naog na? Oo. Dito ito ka tayo. Mo dyan. Lalala. Ikadlo ka na eh. Pagkik kayo. Yung kaya na yun. Bata. 1 year old paguro nagkapin. Oh, sina. Oh, bertek ang gamay. Ay. Ayun, duko. Aw dia pang. Dako, bago yung sapatos po, dako. Kana po yung isuot. Oh, didag.
Wapa kay maigong likod. Enjoy ka? Balo, di nakadlock? Ginahadlok. Ha? Sana Patulog ka na rin, no? Naos na rin. Lisudoy. Mauna. Sige. Anan ta kana. Kayo sa takadri. Daro ka ba? Sige, bitay. Na, sige. Because. Ayaw ko nito bang? Oh, sige. Ay, saan ka? Sa ko. Pero pinto ko. Go. Ano na? Oh, ikaw lang. Sira. Padaog ka sa lawar. Oh, sige. Sige. Bakit maulog ka, ha? Ay kumpiyansa man kay si maana ba mabundak siya. Di ba sa piog. Di pa man siya pwede siguro ana mang. Di pa ka pwede ana be kay Dili pa siya pwede ana lagi. Kuan siguro na mga 5 years 6 years old. Unsa daw? Ikaw ra ko dito kay masuko sa kuha. Bawal matindog apunay. Ay kumpiyansa man kay bisig may slide mang maana ba? Mami. Lingkod man gud na siya lingkod. Gusto ka na? Ayan na, day. Sige, kasigat. Ulit ba? Ulit pa, ha? Orange ka na? Ano dapat daw? Hali na, tata. Go. Sabi. Dance na paggabi oh. TikTok ka. Sige na. TikTok ka kauban sa ano kana. Panda sige na. Tulak mo yun siya, ano? Ano mo? Eh, magmiga ka ba? Sige. Ana, sige, para mo. Ana, sige, ana pa. Ana. Ana. No, dito na ka kay. Ay, tulak daddy, lipong daddy. Lipong si daddy. Sige, lumba mo dati, lumba. May daw bungo ko sa iyo. Ilang gabi na kong lito. Di ko maisip bakit nagkalayo. Mahal kita, ngunit mahal mo siya.
Ang hinihiling ko lamang mahalin ka niya. Guys, dendo yan si may guys. Dito na doon na. Hinako. Le. Gunit ha. Ako ta. Ayan na. Ano sa? Sana, pahinay sa. Ayaw sag naog. Basta nagkusog pa ang doyan niya ha. Ako na baby oy. Uy, ako na baby oy. Nanay pa yung hayang si baby oh. Nanay pa yung hayang si baby guys. Klaro kung mata. Masuko. Masuko asa? Masuko na sila basta hayo ni si daddy ha. Asa? Ato ka ito. Oh, kiss sa daddy. Ato ka ito. Oh, love sa daddy. Ato ka ito. Oh, sige ito. Naman nagdula. Ito. Wala man. Ito ko. Ito ka mo ko. Suko. Ito ko. Oh, sige. Ito ko. Dala sa kamera. Guys. Ito ko. Oh, nani. Asa man ka? Okay. Dito man. Kan na siya. Ito. Laway. Kaya ulian na oh. Mas mag-12 naman. Gamay na lang ang bata. Hindi basta-basta magpano kay Bilikon kayo. Bilikon na tapos. Sagtaya na. Panginaw ka sa balay ha. Kay taya-taya ang mga bakal eh. Mga papa ba mong dagan po doon lang. Gukod. Dito ka pikas pa. Tara. Hindi dong, hindi pa dami dito. Kus ka. Tapos ipag-uyog tong panda pang. Ganin na ra. Wala na guys, tara, igutom na. Igutom. Ay, moagi ang bike diha. Ano sa man? Nari train yung signal ba? Moagi man ang bike diha. Tara. Bike ang tabi sunod. Bye-bye guys. Bye-bye na kasaduyan. Tuloy sa mga guys, kay mga on. Napa sila sudlanan ko no? Sa Mindanao. Sila yung madako. Alindano o butterfly? Mindanao man sa. Dako ni naman butterfly sa pidako pala ila. Butterfly nang sigaran yellow. Dili Mindanao man Mindanao. Mindanao. I-translate ito po. Asa? Kaya siya record rin ba? Ikaw translate to.
Diba sa motor oh. Honda. Oh. 60 yen, 90 yen. Unsa man? Swimming pool. Asa mo butang? Ay, asa ka basa? Asa mo butang 60? Sa entrance niya. Ang practice ka sulod ng panggi. Ang langoy. May na-swimming pool niya. Hindi ka? Pati si Kalangoy, be. Wala ko dito pang. Unsa? Pani uli na to. Ni uli na. Di ba mo na yung ginabutang sa mga kwarto? Anon? Aquarium. Ah, lumot. Lumot mo na. Wala ang di uli na to. Nilupad, be. Maak ka mo. Sinaibitin da, be, oh. Swimming pool, oh. Walay tubig. Swimming pool. Swimming pool. Swimming. Tara, let's go, guys. Gutom ni ko, mang. Ay, inom di ko tambal, mang. Yan, yun ang tabal. Ni balik lang yung ubo. Dire ba, ganina. Tingnan lagi ko, no. Layo mangutuban ba? Dapit sa bawat dito. Ito yung taas kay nga padidit. Oh. Sakit-sakit ng init, oh. Ha? Sakit-sakit ng init. No? Magubos na din. Lapoy na siya pa nga. Lapoy yung dito yun. O, nandi magpagunit. Magbaba. Oh, away yung pagkidadi. Yung yun yung milab-lab. Gusto pa away yun, daddy. Hindi ka cute. Kuwan din ang tiil. Nya maghinaw ka sa balay ha. Kay mga taya ang mga kon dito. Wala dyan ta nag-tiktok dito, be. Daddy food panabon. Di ba pa mag-vlog-vlog si daddy, mag-tiktok man dyan ta. Mag-dance man dyan ta. Ganiti. Ha, inong ni. Habibi.
Wala din siya. Apoy kayo guys. Ate, kailangan. Yung mata na ito, ng cellphone. Ay. Oh! Inaw ha, pinabos, lusin lagi daw. Ayan yung sugot pag sunod ni mong kaya dako-dako ni semua. Sige na, sige na. Naantam niyo ito ta. Dati ta, nabidyan din. May suoto ni medyas niya.